Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 25 sa bulan sa Abril tuig 2021. Karon ang ikaupat nga Domingo sulod sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 10 bersikulo 11 ngadto sa 18. Si Jesus miingon, "Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan mudagan inigkakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila. Kay dili man siya tinuod nga magbalantay ug dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sa lubo ang mga karnero og patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan og dili magtagad sa mga karnero tungod kay sinuhulan man lang siya. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero ug ang akong mga karnero nakaila kanako. Sama nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Ug ako andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglang dadun ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan na higugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa amahan." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.